Hi guys, good morning. Happy 1 year anniversary. Hello. Morning. Morning, morning, morning. Morning, morning, morning. Dito sa ano to?
Ito ang bulgaro. Namakadla ba doon? Pagbot-kibot. Diyan Caldero guys. Comment anay. Diyan Caldero hindi. Diyan Caldero hindi. Share dayon. Dili. Caldero. Dili guys. Comment dayon guys. Comment. Diyan Caldero hindi. Lintik lang gid. Lintik lang gid mo nang ganti gid. Dapat mga 20 viewers anay ah. Share anay bago ko itcha. Share ko anay. Share nyo anay. Share nyo anay bago ko itcha nito sa Share nyo anay guys. Dili. Share. Share anay ah. Share na yun. Oo. Linti lang. Ikaw chabad. Share. Please share. Dapat makaabot sa 20 shares. Bago ko nit siya. Ano na oras bukta pa ka mo. I-share. Share. Please share. Share dali i-share. Bad, itsabad daw. Itsabad pa naman, itsabad din. Dito ka Japanese. Dito ka sa padila. Ano to? Ang ganda mo din. Ano to? Dala. Hindi ko mapistuman dala. Sunod ko di guys. Mabugtaw na sila. Bugtaw na. Kusog ka lang. Dalang ganda. Pats ibad. Kusugabad. Hello. Tanay lo. Gago. Ada siapa? Tiga gini ya. Bad.
Sis na. Dito yung utos ni Terbo. Uy, kapoy. Masat na. Ha? Masat. Bugubog. Bad. Bad. So yun guys, hindi ko lagi makita ang comment lagi men. Oo. Mudamo ni comment mo, di rin ang tanas ta. Manol. So yun, ginago. So yun guys, happy 1 year anniversary sa page. Salamat sa mga nagtanaw and Bulldog is in the house. Idiot. Kaya pa yan ko si Birds. So gusto mo makita ang video? Finish na na eh. Ay, intro yung video. Gusto mo makita? Sino? Sige na. So, Katal mo na. abang-abang. Basta mo umubos dito mo bad. Yeah. So, abang-abang ka mo sa amon yung mga video. Tapos, i-share nyo ang ang amon yung mga video. Tapos, follow nyo ang page. Ano na? Wala ko pero yung bayo kasi siyempre ako si Buyuba. So, kabrada bad. So, ingat lang kayo lagi guys. Hindi klaro. Baca. Telas ta. Bye-bye. Bye-bye guys. See you sa amon yung vlog, next vlog. Bye-bye.